Mga kabisaya, mayong hapon. Adlawng Domingo diri sa Canada. Nya preparasyon na po og mapong adlaw trabaho Lunes. Pero sa di pa ang Lunes, obligasyon o duaw sa simbahan. Ngay tag panalangin sa atong mahal nga Diyos. Kini akong apartment padulong dito sa simbahan St. Aloysius. Manani siya mga 15 pingos 20 minutos kabaklay. Yaw man tay tarak-tarak. Pagkakantay na ng pot para tawag gani exercise ba. Wow. Taga adlaw or Domingo sa hapon ako ni kinahimo nga mo luhod simbahan. Pero niaging buwan nagsugod naman og pasulod ang simbahan og mga manimbahay, pero limitado. O niya tawag nini tungod lagi aning COVID, no? Pandemic. Pero sukad na COVID ang akong ginahimo, tawag ani mo adto ko simbahan nya mulhod. Pagpasalamat ay pasaylo ang moyo dayon, no? Ipakita sa inyo akong giagihan, ha. Tara. Amo ni nga dalan, no? Nya di pod kay mingaw diri kay dagan mga balay. Muning ginatawag diri nga mga single detached nga mga balay, mga kabisaya. Wow. Nya kunya mamatikdan karong oras sa diri alas 6:30 sa gabi, pero depe adlaw. Summer man din eh. Sumawa ang kahayag dire mga alas 9 sa gabi kay summer man. Wala na akong kalingawan dire, no? Niabot ko sa Canada to buwan sa yaning tuig, ha. Kanya mo ni akong unang giadtuan gid ni, no? Pagkabot ako din gipangita ako pwede maadto ka simbahan. Kay kinahanglan magpasalamat ngayo og guidance ba, no? Uban po mga kabisaya nga naa diri sa Kitchener, Ontario, Canada, naagya po yung ubang simbahan diri St. Mary. Depende kung asa sila dool, dito sila simba. Pero kaning ako mo man ay ginatawag nga pinakadool kanabang accessible. So diri ko gadto kasimbahan. Mura na akong trip ato simbahan kinahanglan kay kinalaging wala pa atong pamilya din eh. So kinahanglan kitang tawag ini ngayo og guidance, no? Medyo makita karon, no, mga kabisaya. Morning kuan simbahan sa St. Aloysius. Tara. Mapaduol ko, ha. Tara. Tara kabisaya. Nara simbahan, no? Kita ninyo. Na may bus dire, no? Bus. Moagi pero diara, oh. Mo ni bus. Ruta number 7. Pero mas gina pili na kumubaklay kay gani Panington sad ta, no? Tara. Morning St. Aloysius Catholic Church. Karon makita ninyo na may oras simba diri god. So karon wa na may di naman oras misa. So wa gi tawo. Oy, kuya, oy. Pre. Saan pa kay galing? Live ka ba? Wala to, recorded to. Saan pa kay galing pala? Okay na ba? Kasama ko sa trabaho. Kabisaya. Misis niya. Lagi din to, mga kasama ko to lagi sa simbahan. Paunahan lang eh. Sino yung nauna, sino yung nahuli. Yan. Bukas yata, no? Experience yung
Ah, dito na ako sa labas. Pwede nga maka-check ng mask. Oh, hindi na. Dito na lang ako. Hi, Father. Oh, yeah. Are you coming for mass? Yeah. Okay, if you use the place. Huh? Get inside. Bisaya. Mo na akong ginahimo andre matag either Sabado or Domingo no. Simbahan no. St. Aloysius Church. Makita nyo kaganina. Wa kay pay kasimba no. Siguro ang uban kakahadlok tungod lagi ning COVID. Pero tawag ni ini. Napagyapay ka panimba. Naibanday ka panimba katong kanina inyong napsan. Mga kabisaya no. Paminto sa kasimba din eh. Ya, sugro po tag baklay pa uli no. Mamani atong nandang tuluman non baklay no. Oh. Di tagikan mga agaw no. Ya. Oh, hina-hina na po tag baklay ani kay tawag ani. Ulit na po tas balay kay andam na po sa kuan. Mga kanabang sudaanon ugma. Mo ni among trabaho dire. Duty mig alas 2 sa hapon. Biyahe na kay alas 3 among trabaho. Unya Lunes pangos Biyernes. Sabado Domingo pahulay og Sabado usahay dunay overtime ang trabaho.
Pero kanang adlong Sabado mo kini mo ting pahulay no. Kanya either Sabado sa hapon o Domingo mo ni akong lakaw dinhi. Daghan tang mga kabisaya dinhi. Nagasimba gyapon diha gyapon nga simbahan ng Saint Aloysius no. Usay Domingo sila gasimba sa buntag. Unya tawag ini medyo anak ko ka monitor na ining sugad atong nag-COVID kay ang mga kabisaya kay sarado magsimbahan niya bago ra man siya nag-open last month lang no. Good afternoon. Hi. Nampita kay ilang ni lugar. Naman na. So kung mamatigdan mo diri mga kabisaya kasagaran pa marklay diri kini mga ano mga pan ba mga di man nato tawagon og senior citizen pero kana bang katong pinhanglan nag-exercise yung tao no kana bang ginaingnon nga subida ng edad ba anak-anak. Kato kakurot ng kaedad no? Medyo bungotol lang to gamay po atong tawhana to pero wa ko na malbas pero naging adlaw mura kahit spice ito balbas sagit ko ang balbas. Wow. Mo na ron kuya diri na ko nakita sa Canada nga kung unsa bitaw ka girespektaran sa mga driver sa sakyanan ng mga ginatawag tang pedestrian. Kuan gyud kana bang hunong gyud sa sakyanan. Biskan pag wa na nag agi sa pedestrian lane. Kanang sakyanan kabisaya hunong gina. Biskan pag naikiro diha ang labang ay hinay ka gyud. Grabe sila ga respetos kinabuhi dere. Karon makita ni mo na magpang bike no. Dagan ang gapang bike ng summer lagi. Oh. Kini sa unang panahon kini park man ana. Wow. Wa ni kuan sarado ni sa una no katong na COVID pero karon ila na ginatugtan nga mo nanay mo kuan laglaag oh. To na ginanag dito. Kamo ha. Oh, holding hands pa ha. Ibog ra po. Mo gani. Pwede pang taas adlaw diri mga Bisaya.